Nakatabang og dako ang Eye in the Sky Patrol kung paggamit og drone sa mga pulis sa pagmonitor sa mga krimen sa Davao City. Sumala sa Davao City Police, nakatampo ang drone sa pagkunod sa krimen karong tuiga kung ikumpara sa miaging tuig. Kini base silang gitutukan nga 8 focus crimes sa syudad. Base sa datos gikan sa DCPO, nitong miaging tuig ana sa 432 ang natala nga kaso gikan July 1 hangtod November 13. Apan karong tuiga sa susamang quarter, niubos kini ngadto sa 192. 56% ang giubos sa total focus crime sa tuig 2025 sa Davao City. Dako pa siyang tabang sir actually sa pag-monitor sa mga kasikas or mga kalihukan diri sa ground sir, especially kung daghang ay tao, magamit nimo ang drones user kay pwede nimo siya ma-focus, ma-zoom kung say makita nato sa mga tao, and then kung naay mga kaduda-dudahan, pwede nato using drones, then tawagan nato ang mga intel operatives nga naa sa ground. So daw kay siyang tabang sir sa pag-monitor po nato sa ato ang 8 focus crime. Luyo sa pagkunod sa ihap sa mga krimen sa Davao City, padayon niya gipaningkamutan sa kapulisan nga magpabiling hugot ang ilang kampanya batok kriminalidad, hilabi na sa ilang 8 focus crimes. Sa kapintulo ka bulan nga paglingkod ni Police Colonel Manan Muarip isip acting director sa DCPO, giimplementa niya ang Eye in the Sky Patrol sa syudad kay nakita niya nga dakong tabang ang drone sa pagmonitor sa mga pulis sa ground gawa sa intel operatives ug gamit kaayo ang drone hilabi na kung dunay dagkong aktibidad na ipahigayon sa syudad. Marami nang gumagamit ng drone noon pero hindi nila to na isip yung paano siya gagamitin ng isang patrollers on anti-criminality operations in his particular area of line beat or mobile patrol or motorcycle patrol. And yung mismong direct commander niya should also know how to utilize it para immediately ma-assess niya yung situation if ever na merong mga incident or events that needs immediate actions and reaction ng kapulisan. Sumala ni Muarip, ang aerial patrol maghatag og komprehensibong view sa area aron makamug na og layout ug ma-assess sa mga pulis ang lugar nga angay agian ug aron ma-monitor ang lihok sa katawhan. Pinaagi niini masubay kung asa nga lugar nang inahanglan og seguridad nga magamit sa ground patrol sa mga pulis. Padayon sa bang pakikalayon sa DCPO sa mga barangay officials pinaagi sa pakigpulong kanila aron masiguro nga mapakgang ang mga tao nga gusto mo sabotahe sa peace and order condition sa Davao City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.